Kung katana, sir. Sige po. Anong kontra man sa lain nga sikta si Mama Mary? Kaya diha sa Biblia, ma'am, na ay duha ka persona din na kadili magduol. Kinsa lang diha na, kinsa lang mga natawag anang mga karakter na di gid magduol. Niya. Ang question, nga nung sukok man ang laing sekta kang Mama Mary o di nila madawat si Mama Mary. 3:15. Sige mo din sa badang kasulatan. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo o paakon mo usab ang iyang tikod. So dinhi, gitawag ni siya og proto-evangelium. Ang buti pasabot the first gospel kay timuning panahon na nagpadayag ang Dios nga luwason niya ang tao. Kay ang tao nalaglag man tungod sa babae, maluwas pud ang tao, pinaagi pud sa gitawag og babae. Ang babae, ang unang babae nahurlog sa sana, pinaagi niya ng maong bitin. Ang tawag ining tao, maluwas pud pinaagi sa babae tungod sa iyahang gitawag og kaliwat nga maotong iyahang anak. So ang question, kinsa man na kanang bayhana? Sumala sa balaang kasulatan. Kung tanaw na itong balaang kasulatan, kanang bayhana nga gisgutan diha sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, walay laing gisgutan babae dinha nga mo tamat, mudugmok o makig-away sa gitawag og bitin, mauning inahan ni Ginoong Hesukristo. Mao bitaw si Kristo wa ginamutawag og mama. Bantay mo, nakasulat sa Biblia? Never si Kristo ni tawag og mama. Nga naman, kay gitagaan og pahimug-at ni Ginoong Hesukristo nga kining iyang mama maunitong babae nga giingon sa akong amahan nga mudugmok sa ulo sa bitin. Sa naman, sa diya nakita niya sa Mama Mary sa tawag anang kalangitan. Nakita ko ako sa kadakong kiliman una ko sa kababae nagbistig adlaw di koronahan og 12 ka bituon. Never sa tingong na, mama, nga naman, itong kay confirm nila na kining bayhana mauni ang mudugmok sa ulo sa bitin. So karon, nanong di man sila pwede magduol kay kining maong babay, always ni nagsunod sa kabubuton sa Dios. Kining bitin, always gyud ni musupak sa kabubuton sa Dios. Karon, sa una bitin pamanto kay isa pamanto ka buok. Karon kay niabot na mag 63,000 ang pundok nila karon. Kung basahon na to ang Revelation, gikan sa bitin nahimong dragon. Muna left and right, back and front, atake sa mahal na Birheng Maria. Pero alam na to, nakaliwat sa babae, ingon pa sa mahal na Birheng Maria, St. Luke chapter 1 verse 48, ang tanang kaliwatan magngalan kanapon mulahan mo na. David Amingon, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Nga naman, tungod kay kita kaliwat anang bayhana. Kanang mga higala na ito nga mga di katoliko, nung sila, kung ano ni, Christian, isukon ni Kristo, pareseta nag Hail Mary. Di ba, anak mo, mukha nga. Nga naman, kaliwat man sa Cobra. So, mo naman, di kayo magduol. Next question. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.